Ako'y klase na mag-diskarte kong panarbaho para mabuhin na akong lola o lolo. Mabanas mo pa dyan sa ila kay gamay pa ko, sila may nagpadako sa kuha. Dos lang kita niya, saan lang ipakatawa man ko nagibiyaan sa mama o papa. So karon long unsa may istorya nimo sa imong mama karon ug sa imong papa? Pag wala lang ko niya ipakatawa ma, pa, kaya meron man akong nagibiyaan. Kamot lang ito niya, na mabuhi ko ng kalibutan. Tapos buhi pa sila lola o lolo, ako matabangan. Long. Unsa man ka dire? Nag-relax lagi ya, Ha? nag-relax. Haman day kagikan. Sa bukid, lubag saging para pangbalon sa eskwelahan. Nagnubak ag saging sa bukid Oo. para pangbalon sa inyong eskwelahan. Oh, Haman day mong mama ug papa? nagibiyaan ko sa akong papa o mama. Ha, gibiyaan ka sa mama ug papa? Oh. Pila naman ka buwan? Upat pa ako kabuhan sa akong lola, gibiyaan ako sa akong mama. Aw upat pa ka kabuwan sa imong lula, gibiyaan na ka sa imong mama Oh, ug sa imong papa. oh, Wala pa kita sa imong mama ug papa. wala pa yun. Mao? Oh, Kinsa man day nagpadako sa imong ha? akong lola. Imong lula? Karon na ako ano sila, di na sila naskaragluhag. Di na sila, ako na lang magtubukid isa, manubag saging para mahalinan. Ikaw na lang magtugbukid para manubag saging para mahalinan. Hmm, So imong lula karon ug imong lulo mga tiguang na di ay. ang tingwang na. So ikaw nang itag pangwarta para ibuhi sa imong lulog lula? Hmm, Mao? para yung kuan, natubukid isa. Ikaw rin magtugbukid. Hmm, Ikaw ra po nagpa-eskwela sa imong kagalingon. hmm. Ang magtubukid ya, mong kuan. Manubag og saging baligya para pamalit og bugas. Pangbalon po sa eskwelahan. Ako'y klase na mag-diskarte kong panarbaho para mabuhi na akong lola o lolo. Mudiskarte kag panarbaho para mabuhi nimong lulag lulo. Oh, mabanas mo pa dyan sa ila kay gamay pa ko, sila may nagpadako sa kuha. Mubalos ka sa imong lulag lulo kay gamay pa ka sila'y nagpadako sa imo. Oh, Pila man mo kabuk magsuon? kuan, daghan may mag-isuon sa mama ra kuan may buwag-buwag mi ba. Okay bali daghan mo kabuk igsuon pero nagbuwag-buwag mo. Wala ka kita sa imong uban igsuon. Ikaw ra isa na sa inyo sa imong lula ron. Sus Ginoo paita pud sa imong kinabuhi pud no. Tapos lang kita niya, saan lang ipakatawa man ko nagibiyaan sa mama o papa. Magantos lang ka kay gipiyaan kasi mamag papa. Oh, So karon long unsa may istorya nimo sa imong mama karon ug sa imong papa? may pag wala lang ko niya ipakatawa ma, o pa, kaya meron man akong nagibiyaan. Sus Diyos ko. Ano ay kagtaw nimo eh. Sa lagi yan, maguna-una ko lagi na manong gibiyaan ko na mama o papa, o kaysa na ako. Naguna-una ka. Oh, Ganong gibiyaan ka sa imong papa. oh. Sus paita no eh. Maning kamot lang ito niya, na mabuhi ko ng kalibutan. Tapos buhi pa sila lola o lolo, ako matabangan. Maningkamot na lang ka nga mabuhi ka ug matabangan nimo mong lulog tulo. Oh, Unsa na may grade nimo ron? grade 7, Grade 7. Yung pila na edad nimo? 13. 13. Sa ato pa long nagdako ka long imong lulag lulo na lang yung imong matungan. Ganun nakabalo man ka nga gibiyaan ka sa imong mamag papa. Sila, ako mga lola ang naiwan ana. Imong lula nag-ingon ug lulo. Sus. Nya ka na imong saging pila may halina na ron? Ambot. Halin na nag 50 tingali. Mahalin ra 50. Palit ng kanig bugas ya, bisag 1 part, amadong agon. Ang uban ako ibawon sa eskwelahan. Mupalit lang kag bugas na 1/4. Unya ang uban ibawon nimo sa eskwelahan. Oh, Nya unsa may imuhang kuan na pud ugma? mga talo ba yung trabaho? Mangita na pud kag trabaho? Oh, Sus. Unsa may kasagaran nimo gina trabaho pos bukid? mga kuan. Maglampas sa sagingan. Maglampas sa gingan, magpasuhol ka. Tagpila mo pong adlaw? Tag kuan. Tag 100. Tag 200 ang adlaw. Aw, ani na lang ha. Musugot ka nga ako nalay palit anay mo saging. Sugod ko diya para di na ako mahasol. Musugot ka. Oh, Pila man ang saging nimo? 50? oh, Sige, paliton ko na oh. Nakay sinsilyo ani. wala. Ha? Wala. Wala kay sinsilyo? Oh, O sige, imuha na lang na kay para makapalit kag bugas imong lula. salamat ya. Oo, ug balon ha. Oh, O na pa oh. salamat. O kana oh. Sige. Salamat ya. Oh, kana ipalit na nimo bugas sa imo sa eskwelahan ninyo. Tapos imong pangbalon. Nya karon long kani ipalit lang nagbugas og sudan nya kani imong pangbalon ha. Salamat. O sige ra ha. Nya karon uli na lang kaw na may nagkaon na ka? Wala pa. Wala pa ka nagkaon. Kaw uli na lang kaw. Napay nagtrabaho dito sa unahan? Nakuan. Naapa? Sige kaw uli na lang kaw. Salamat. O kaw dad-an na imong kuan. Oh, Dad-an na imong bukag. salamat ya ha. Oh, Salamat kayo. sige. Amping-amping ha. Oh.